Mayong buntag mga ka 1 to 3. Karon di ay naata karon sa westbound Public Market and Terminal. Sumura na siya complex kay dunay siya bagsakan o kaning tabuan sa mga utanon. Ya doon na pud siya terminal, westbound terminal kanang padong og Iligan, Lanao. Mao na siya nga mga biyahe sa bus. Karon atong suruyo ni ilang mga utanan. I hope nga ako pud mong masuroy apil ang ilahang fish landing o kanang bagsakan sa mga seafoods. Tara, let's go. Kita ni mo dia kargang kamatis. Bossing. Alright. Ay. Arita. Subait adere. Nara sa sidewalk ang mga kalabasa oh. And then kining mga boxes. Kamatis. Kita ninyo? Oh. Hi. So inani ang lang sistema diri sa Mindanao, ang kamatis ibutan nila sa mga boxes. Then ang carrots inani oh. Tabunan sa iyang mga dahon babaw. So ta dire. Boss. Actually kanito sa karaang panahon ang bagsakan sa mga utanon naangat to sa pikas nga terminal sa Agora. But karon sa akong pagbalik dire sa Cagayan de Oro, nasya ko no tinara dire ang tabuan sa mga utanon. Boss. Yes, boss. Live na live oh. Bossing. Oh, okay. Gulay. Oh, patatas oh, live presyo dunay 65 ay 45. Kani boss, moro ya po ni. Ay, kaya siya. 35 kasi. 35 oh, gagmay. Nindot siya oh. Mura na. Okay. Hi ma'am. Surita. Awag nila. Kumutang sugaha kay video ngit-ngit ra ba dire. Tanawa ang ilahang sa yuta dire. Sa yuti. Nindot kisa. Yan. Hi ma'am, good morning. Guwapa kayo mga atsal ma'am. Unsa ri balik pagbalik ani ma'am kinilo? Kung diri sa kuan sir kay may sako pero Oh. Napoy sinako. sinako gina siya. Okay. Bangon man na. So ang usa ka sako tibangon. Oo. O pila ka kilo? Pila po ng kilo inani nga Nakaroon kay quality? ta. 80 oh, nindot kiga quality. No? Disco pa kayo, gahi pa kayo. Ilagan, ma'am, thank you. Uy, kwata ko na pinalakuan. Ayan ang kalabasa. Sus, grabe. Manang kaingon jud ko nga abunda jud kay dress Mindanao. Bossing. Guwapa kayo yung mga sa UT oh. Asa po siya gikan boss? Picture dili guwapa. Mahal karon. Brato. Brato karon. So murag kansi ang mga kuan biyahedor o komprador, mga kuan kapitalista, no? Okay naman ni Vicente kay pamitin la pato. Oh. Panalitan kani boss, usak ni siya. Usak ka sako. Pila po ni siya boss? Tibangon ni siya. Wala na isak na, pa 600. 600. 500 na. Mga estimate mga pila ni ka kilo? So mga 600, 500, mga 100. Tag 100 na 600 butar tag sa kilo. Nahugag tag sa kilo. Kay pila kay ito? Pila ni ka kilo ang usa ka sako? 100 kilo. Unya ang per kilo og per kilo nabutar na siya og kuan tag size. tag size kay 600 man ang sako no. Sus grabe ka barato. Nindot pa jud kay yung quality oh. Sinaw kay dagko. Dagko. Ato kaniyo 500 na ginaw buhok. Nay bagong abot oh 500 na ng sako anang sayote. Asa po gikan boss? Pasugo. Ipasugong Bukidnon. Kibinton. Kaning mga kuan Cabbage. cabbage.
Kuha na lang na eh, 15 na lang. 15 na lang. 15 ang kilo. Nya ang usa ka sako mga Nice, 22, 74. okay, na markaw so gitimbang din 72 kilos, so nya 15 ang kilo. So mahog siya og mga 8,000, no? Mga libo gyud do, mga 1,000. Kilos. Di ang sako. Oo, ano, Libo kapin. Ang usa ka sako nya dunay sud nga stinta kapin. Depende sa kabugaton sa usa ka sako. Bihas tanong kani gikan niya po ni kuan ipasugong. Parang dalawangan lagi kan? Dalawangan. Sa kuan sa dalawangan. Pero bukid nun gyapon. Oh. So kasagaran gyud diri sa mga 800 no? 800 ang sako kapin sa cabbage. Boss, salamat ha. Sing ngalan ni boss? Renante. Yamot. Thank you. Kuan sa YouTube. YouTube. Gaanti kag sticker. Mahatag tag sticker diri. Oh. Oh. Anas YouTube. Alright, thank you. Hi ma'am. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Grabe gid supply sa mga utanon. Pipino. Vlog. Karon ay time check ta mga alas 9 sa Kabuntagon mga igsoon init na. Mga alas 9 gid alas 8:54. Iris. Chuck Perez ha. Ito artista? Oh. Artista man to. Mga ka 1, 2, 3 mga pita. Nakoy kapin dan nakoy suman. Manso. Manso. So karon mga ka 1, 2, 3 surita sa Bulwa Terminal. After ano yung itong kape. Doon natin mga kuwan rin yun. Friends rin. Okay. Gawas ka boss, okay ra? Singalan mo, brother. Jan Michael. John Michael, tagasa ka, taga diri? Mga buswagan, dire ra. Taga diri. NHA? Oh. Tama ba? Sausaw, do na ko. So tadre dunay alleyway diri sud sa building. Naada diri ang mga tindahan. Mga luy morning boss. Ito yung luy okay. Naada diri ang ilahang mga karinderya sa suod yun sa building. Itong tanawon. Okay. Wow. Isa kasing lang. Hi ma'am, good morning. Boss. Apa deh? Lakaw ta, padayon tag lakaw. Wow, unduta. Paborito na ko ni. Isda. Kini. Paborito na ko ni. Munggos. Gutom ko da. Tuyok ta. Dan gawas na dito sa mga gulayan yapon para makita pa ninyo ang ubang mga gulay na naakaron. Nindot ni diri. Wow. Hello, ma'am. Good morning.
Pwede pang tapigan rin ng mga boxes sa kamatis. Daghan, no? Diha. Wow. Hi, ma'am. Buntag. Wow. Mayas na sudan. Tawagan ta ka lagi, oh. Tawagan. Right, balik tagawas. Dili ta agi. Okay. Nada dili kabuhat ang ano, mga lumpia wrapper. Bossing. Oy, bossing. Boss. Oh, mati ko trabaho. Ana rin din ano. Pasa na din. Yan na rin. Ilang ang gimasa. Hi ma'am, good morning. Tanaro ko ma'am. Paspas din na buhat to, no? Okay. So, mauro to at least kita mo. Babait yan na. Boss, gawas ta balik dire. Oh, ganda mo sticker. Para makapalo mi. Oh, nalis YouTube. Oh. Oh, balik ba eh? Nakapabay lain. Oh, napa? Oh, okay. Alright. Thank you. Wow. Grabe yan ko ano. Kaning cabbage. Hi ma'am. Sibuyas dahon. Boss. Sir. Kini tak tilaw? Tilaw ko ha? Usa lang ko bok. Asa ni sigikan? Kuha na, ganing... Nagalan na ni Sambuanga ra. Sambuanga. Pilang kilo ani ron? Cinta mo siya. Cinta mahal pa no? Pero mo dagan pa ni sa mga Dagan pa ni siya sir. no, maabot ka bulan, mga sunod bulan no? Oo. Bulan, madagan pa ni, mabarato na ni siya. Bubarato ni sa sunod bulan. Cinta ra. Okay, 80 lansones. Ma'am. Naidagan nila ang kung ano, mga sibuyas dahon. Boss, thank you. Sambuanga lansones. By the way mga igsoon, diri sa Mindanao, kung magkinilaw ka, kinahanglan jud ka ani duha ka ingredient to. Hi ma'am, good morning. Kining suha o ganing tabon-tabon. Muna siya makahatag og upload mga igsoon, and then kawala sa langsi or langsa sa imong isda. Then kani humot mo kani. But ang uban mogamit ani, but also mogamit ka pa ani. So dunay kalamansi, nya dunay suha. So muna naka-unique sa kinilaw diri sa Mindanao, labi na diri sa Cagayan. Hi ma'am, good morning. Hello. Gaway-gaway po na gamay. Ma'am, imo na lang nasunis ma, ay kanang kuan, limuchito. Ha? Imo ani? Pila may kuan ani, presyo ani? 600 ang sako. 600 ang sako. Sumao ni sako. Oo. Unya ka ng bana-bana pila ka kilo ang usa ka sako? 26 kung wala siya na sorting, 26 kilos. Pag ma-sorting na siya, 25 kilos ang sako. Pasabot mo sa sorting kanang nanay pareho ng dagko ana, parehong Dili, size. I mean, gikuan na mo mga reject. Okay. So ang mga kuan is kanang mga inani na, wala na siya mga daot-daot. Oh, so 25. Ya pila kay itong sako? 600. 600. So kung sorted na, wala na dang mga daot-daot, ikuhaan na nila. So inana. But kung dili pa sorted, mga around 26 kilos, but dunay sagol mga ginagmay rapod ng mga lata-lata, ay iba nga daot, iba na sobrahan na kahinog. Ma'am, sa'yo mga alan ma'am? Berlin. Beverlyn. Hi. Alright, thank you ma'am.
Right, dayon ta. Adere, tanan. Wa pa gani labot ni sa fish landing diri sa westbound area, westbound terminal area. Nindot mo dito sa fish landing kung sayo tas kabuntagon. Boss. Yan. Abe udang ito. Oh, wow. Mapili ra ka na ay mga patatas nga gagmay-gagmay depende sa size lan like presyo. Ay ma'am. Udah pedak ko dito. Tuyok ka. Kana carrots oh. Carrots. Carrots. Bossing. Asa pa digikang carrots? Pare sa Mirayo ni. Asa man na? Partis Bukidnon. Bukidnon. Nya kuan ron mahal ron o barato? Ubos-ubos. Panalitan ka ng usa ka sako, to pila po ron? Ini 60 ni. Sa sinta. Depende sa quality no? Depende sa size. Quality sa size. O timbang. So timbang daw og kalidad utanon sa panalitan sa carrots ang presyo. So kani boss mahog ni siya nga unsa nga quality? Pino. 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 And then pila kitong sako? 60. 60 per kilo. Ako gid kay masib no kung kuan per kilo. Daghang pang do na daghang mga cabbage naka-stock diri. Bossing, thank you. Bossing ala ni mo boss? Siboy. Siboy. Taga Siboy na Kulambog Lapasan. Kulambog, Lapasan. Hi ma'am. Good morning. Oh. Gito on digas presyo sa Chinese oh. No. 30. Hi ma'am. So kung diri ka mangumpra, dako kay kag masib. Ano oh. Mura kidakon sa kung pumo taga 25 ang kilo XL size patatas. Tuyok pa ta. Go Diyos. Ako na bantayan daghan kay karon ang sayuti o cabbage. Bossing. Kani. Radish. Radish nga fresco. Frisco. Pila ang kilo boss? 15 ang kilo. Oh? Liman na 15 na lang kilo. Nya kana retail price kaya na unsa na lang ka og wholesale price. 15 ang kilo. Radish. Sir, thank you. Oh, shout out. 1, 2, 3 gawins. Tagaan ta mag-sticker. Tagaan ta mag-sticker. Di lakot doon na kaya para makahatag pa ko sa uban. Naitulo. Cebuano. Nasa YouTube na, YouTube. Cebuano. Alright, thank you, boss. Kani? Kani? Pura og kuan ni siya. Zucchini, mo? Zucchini pila po kilo ani? 30? 30 ang kilo? Liman ka na. Kaning zucchini wadto ka sa mga supermarket mahal kini. But dire 30 pesos. Hi ma'am, good morning, boss. Pila ning unsa kini siya? Labuyo na sir. Labuyo, sili labuyo halang ni. Halang. Halang ni siya. Chili, pang chili sauce. Pang chili sauce. Muna siyang himonog chili sauce no. Yeah. Pila pod ang retail ani ron? Sinta. 60. Pero kung wholesale sinako Sinta. 60 yapon. Okay. So sili labuyo. Asa nagikan ma'am? Frisco kay Bukidnon. Bukidnon yapon. So halos sa 90% sa Repalayan mga ako. goods diri no tanon gikan gyud og province of Bukidnon. No? Pila pa ang branas, boss? Patatas. Patatas mo daw. Asa ang patatas? Ada. Kani. Ay mga sinako diri. Alright, boss. Thank you. Ano yung Repalayan? 35 na lang. Pino. Napay dagan diri. Napoy sili nga inani Kani akong gusto.
Be, ato sa ning kauno ng atong lansuni sa Gigag Sambuanga. Ito'y butang dire. Kapoy gyud ang vlogging kay maglakaw-lakaw man ka. Be. Okay. Mahal pa ni ron, 80 kilo. Sambuanga lansuni sa Tutilawan. Sumaslom tamis-tamis. But in the coming month siguro susunod sugod buwan daghan na manggawas nga lansunis labi na kanang dirigikan sa Miss Oriental kanang kaning padung bitaw og hingoog ni daghan dia nya aduna pud daghan gikaglanaw unya of course ang Camiguin Island. Oh boss, alo daghan na kayo. Tagaan tato niya. Oo. Lansunis. Ari tanda be. Wala ako kitang silupin. So, anak ras kung bulusa. Okay. Ala, padayon. Tuyok ta dire. So ta dire. So dunay mga jeep mga igsoon adong og Initaw, Iligan kani kanang mga nearby towns lang like Libertad, Gitagom, Alobihid. Pwede ka diri. O kato na mga lagyo-lagyo like Lanao, Pagadian. Probably siguro dunay Sambuanga. Boss, dunay biyahe dia para sa Buanga. Bas na no, nay para sa Buanga da no. Dipulog ana na. Okay. So padung dito. Sambuanga del Norte. Boss, thank you ha. Tuyok ta. Okay. Hi ma'am. So nanata karon westbound terminal. Ano po daga mga retail diri mga tanong. Uy, nindot kayo ang katanong. Wow. Ma'am. Nindot kayo ang tindahan, no? Limpyo kayo kay si ma'am si limpiada kay si ma'am si pang limpyo. Hi ma'am. Si palimpis ma'am. Ma'am, bye-bye. May mga tanglad. Boss. So inigawa sa to diha. Kuha na diha kanang City Mall. Kay kini magong bulwa dunay duha ka City Mall diri katong dito sa highway o kining diri sa westbound terminal. Nindot kaya. Ma'am. Alright. Gawas ta dire. Sakay na galing sila sa kilan. Di ba? So, kuha na siya, mura siya market complex nga dunay terminal or terminal complex nga dunay merkado. So, by the way, dito ang fish landing. Pero nindot dito kung sa Yukas Kabuntagon kay bago pang abot ang mga truck ba nga nagdagisda gikan sa lain-laing mga lugar. So nanata diri sa pikas nga side makita po nato diri ang paradahan sa taxi. So na diri taxi. Then ato atong bus dito. Dito man ta kanina agi. Gawas tangad to. Na diri ang mga para terminal sa Agora. Murag kana sila nga mga easy ride murag Agora, Bulwa ra na sila ilang biyahe. Boss.
Unsa man ni? Wala, kamera. Oh, siya shout out. Shout out na yan. Rudy, Shout out. sa mga kaanin na wapo. Mga gwapo. Mga tisoyon nga driver. Oh. Alianan din sa puno terminal. Mga tisoy. Patayin sa kaon na to ang lansones. Get out, get out. Oh. Zamboanga lansones. Istorya. Istorya na. Hey! Wala na, bigaw na, bigaw. Bigaw na, bigaw. Boss. Diri sa plane, ako nakita diri nga kana mga van. So basin lahi po ni sila. Asa po ni ilang biyahe mo ta diri. Kita man naman diri nakamarka ang ilahang ko ano. Okay, padulong sa Pantar, Iligan, Cagayan. Boss, kani nga van boss, padung Iligan. Nya mura na Iligan Cagayan, balik. So na sila diri sa iskina gyud sa terminal. Sa vlog ni vlog. Na ada. Apo kayo lang. So atong di ganahan magkuan ay di ganahan magbus ay no kang mag sakay og kining van. Okay, siguro ato nang tapuson ang ato ang vlog. By the way, naade diri ang fish landing sa Bulwa. Apa dili na maayo mana karon kay siyempre ang uban hurot-hurot ng isda. So, gikan nga na padungad to. Luwag na ang ilahang fish landing diri sa Bulwa. Pandi mayo anaon na to na kanang sayos buntag aron makita gimos isda sa Cagayan de Oro. Again, this is Gawens of 123 Gawens Amping Kanunay, mga ka 123.